mga sano, hoy mga sana, palit na kamo ning akong paninda. Kay urig kini makagusto ka, ukay-ukay nga made in America. Hoy mga sano, hoy mga sana, pwedeng buy one take one, hala pili na. Pulo pantalon, jacket nga maong, dunay mga t-shirt o brief nga haong. Hoy mga inday, hoy mga ulo, kung ukay-ukay mas okay ring ako. Dili mo inat, di pud mo kulo, dili mo lubad, pwede kang mohangyo. Ukay-ukay ko, maoy palita, kay imported ang mga panty o bra. Kung mga gumot, plansahan ninyo, o kung may gisi, himo alang trapo. Kami ang pamilyang ukay-ukay, negosyong gamay nga makalipay, kinabuhi bisan pinobre lang, ukay-ukay ang among gisaligan. Ukay-ukay mo. Kami ang pamilyang ukay-ukay, negosyong gamay nga makalipay, kinabuhi bisan pinobre lang, ukay-ukay ang among gisaligan. Ukay-ukay ta, kay barato lang, kay pulos imported mga sikanhan. Makapili ka, makahangyo pa, kung medyo panos pasiritig agwa. Magdaginota sa kwartang gamay, mantinir lang tas mga ukay-ukay. Sa mga tabo o sa tiyanggihan, kung mag-shopping mo sa ukay-ukay lang. Negosyo kini sa mga pobre, gikan sa ukay-ukay nga pamili.